Si Herodias nagahulagway sa usa ka babayi nga napuno sa tumang kasuko ug kasilag, ug kun asa kutob ug kun unsa ang iyang mahimo. Nagdumot siya kang Juan nga magbubunyag kay kanunay siyang gitulisok sa iyang sala. Usa siya ka mapintas ug isog nga babayi. Lisod ihulagway sa hunahuna kun unsa ka mangilngig tan-awon ang nagkadugo nga ulo sa tawo nga gibutang sa panaksan ug gidalit kanimo. Iya ba kahang gilubong ang ulo? Gisunog ba niya kini o iya ra ba kaha kining gilabay sa basurahan? Pagka makahahadlok, gipapatay si Juan ni Herodias aron wala nay motuliso kaniya. Pagkatawhanon gayud ug usahay sama kita kaniya. Sa katapusan, atong susihon kinsa si Juan. Usa siya ka propeta. Wala siya magsulti bahin sa umaabot sama sa kasagaran nga atong nahibaluang buluhaton sa mga propeta. Sumala sa atong nasabtan sa balaang kasulatan nga ang propeta mao ang musulti sa ngalan sa Ginoo, ang mopahibalo sa presensya ug kabubut-on sa Dios sa iyang katawhan. Musulti siya sa kamatuoran sa walay kukahadlok bisan ibugti pa niini ang iyang kinabuhi. Si Juan nga magbubunyag, usa ka tinugyanan sa Dios nga puno kaayo sa Espiritu sa Dios. Mahimo unta kitang sama kaniya nga kanunay andam nga mahimong saksi kang Kristo sa tanang oras ug sa bisan haing dapita. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Ayaw kahadlok, suginli sila sa tanang gisugo ko kanimo. Ayaw sila kahadluki aron dili ko ikaw hadlukon ug labaw pa niini inigatubang mo kaniya. Pamati Jeremias. Ang tanang tawo niining nasura, ang mga hari sa Huda, ang mga kadagkuan, mga kaparian ug ang katawhan makigbato kanimo. Apan karong adlawa, hatagan ko ikaw kaisog sa pagsukol kanila. Mahisama ka sa kinutaan nga syudad, sa putahaw nga haligi ug sa tumbaga nga paril. Dili sila makabuntog kanimo kay ubanan ug panalipdan ko man ikaw. Ako ang Ginoo, maoy nagsulti niini. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo. Gisusi mo ako ug nakaila ka kanako, Ginoo. O Ginoo, gisulay mo ako ug nakaila ikaw kanako. Nahibalo ikaw kanus-a ako molingkod ug kanus-a mo tindog. Nakasabot ka sa akong mga hunahuna gikan sa halayo. Ang akong mga panaw ug mga pahulay imong giusisa, sinati ikaw sa tanan kong mga paagi. Gisusi mo ako ug nakaila ka kanako, Ginoo. Bisan sa wala pa ang usa ka pulong sa akong dila, ania o Ginoo, nahibalo ka na sa tibuok niini. Sa akong atubangan ug sa akong luyo, imo akong gipiit o gibutang mo ang imong kamot kanako. Ang maong kahibalo katingalahan ra kaayo kanako, taas ra kaayo nga akong abton. Gisusi mo ako ug nakaila ka kanako, Ginoo. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Si Herodes mismo mao ang nagpadakop, nagpagapos ug nagpabilanggo kang Juan. Gihimo niya kini tungod kang Herodias nga iyang gipangasawa, bisan kun si Herodias asawa ni Felipe nga iyang igsuon. Kay si Juan gud nagpunay magsulti kang Herodes.
Dili mataro nga makigpuyo ka sa asawa sa imong igsuon. Tungod niini, nagdumot si Herodias kang Juan ug naninguha sa pagpatay kaniya, apan wala siya makahimo niini kay wala man siya tuguti ni Herodes. Nahadlok si Herodes kang Juan kay nasayod man siya nga si Juan maayo ug balaan nga tawo, busa iya siyang gipanalipdan. Gusto si Herodes mamati kaniya, bisan tuod masamok ang iyang hunahuna inikabati niya sa tanan nga isulti ni Juan. Sa katapusan, nakahigayon ragayod si Herodias. Nahitabo kadto sa sumad sa adlawng natawhan ni Herodes. Ni adtong higayuna, nagkumbira si Herodes o gidapit niya ang tanang kadagkuan sa kagamhanan, ingon man ang mga pangulo sa kasundaluhan ug ang mga inilang mulupyo sa Galilea. Ang anak nga babayi ni Herodias misulod ug misayaw ug nakapahimuot siya ni Herodes ug sa iyang mga bisita. Busa ang hari miingon sa dalagita, "Unsa may imong gusto? Ihatag ko kanimo bisag unsay imong pangayoon." Nakasaad pa gani siya uban ang pagpanumpa nga nag-ingon, "Ihatag ko kanimo ang tanan nga imong pangayoon bisan pag ang katunga sa akong gingharian." Busa migula ang dalagita ug nangutana sa iyang inahan, "Unsa may akong pangayoon?" "Ang ulo ni Juan," mitubag ang inahan. Ang dalagita midali pagbalik ngadto sa hari ug miingon, "Ihatag kanako karon dayon ang ulo ni Juan diha sa bandihado." Nakapasubo kini pag-ayo sa hari, apan wala siya makabalibad tungod sa iyang gipanumpa atubangan sa tanan niyang mga bisita. Busa diha-diha, nagsugo siyag usa ka sundalo nga punggutan sa ulo si Juan. Milakaw ang sundalo ug miadto sa bilangguan ug gipunggutan si Juan. Unya gidala niya ang ulo nga gibutang sa bandihado ug gihatag ngadto sa dalagita ug gihatag usab kini sa dalagita ngadto sa iyang inahan. Sa pagkadungog sa mga tinun-an ni Juan mahitungod niini, miadto sila ug gikuha nila ang iyang lawas ug gilubong. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.